Usa ka Facebook post ang nagkatag online ning bulan sa Mayo nga nakakuha og atensyon sa mga netizen. Nakuhaan og hulagway ang tulo ka bata uban ang ilahang inahan samtang anaa sa Brigada Pharmacy nagapangayo og kwarta sa mga galabayng tawo aron dunay pangpalit og pagkaon. Matagabi inamatod pa nila kiniginabuhat si Gunny Pickles Caldoza inahan sa mga bata. Nagkuhaan sa 7-Eleven sa Kalumpang. Sa 7-Eleven sa Purok Malakas, dito ko naapod gamay. Alang sa 68 anyos nga si Tatay Liberato, asawa ni Pickles ug amahan sa tulo ka bata, dili niya gusto nga gapanglimos ang iyahang pamilya apan wala siya'y mahimo tungod na wadan usab siya og trabaho. Usually na una ko sa trabaho, una-una natubuan ko gubag sa akong kaguol ba diri sa liog. Matong naguol ko, wala na mga gagmay mga bata. Una-una ko nga asa ko magkuan ani. O kung mayo lang ko magkuan ko magtawag ani. Magtrabaho ko mga misindi ako kaya pulson. Mga construction ana ba. Nakadawat kini og managlahing komento sa mga netizen, hinungdan nga nagpadala og hinabang ang personahe sa wantahanan og mga concerned citizen og pagkaon alang kanila sa masagatas, itlog, mga biskwit og daghan pa. Gani mapasalamaton ang pamilya ni ini sa mga nadawatang hinabang asa maugayod ilahang ginaproblemahan labi na nga gagmay pa ang ilahang anak. Daghan kay ko na ano na pasalamat sa brigada nga gihatagan ko og kuan na gyud nga di na gyud na ko madala ang bata pero ako na maglakaw og kada gabi mangita og kuan mga pagkaon sa diri kada kuan kada adlaw-adlaw na mga pagkaon. Daghan kayo salamat sa brigada kay gitagaan mi og mga ayuda. Isa pa bag-o ra ko natanggal sa akong trabaho. Bisan sa ginagmayng hinabang, naghatag kini og dakong kalipay sa pamilya ni Pickles labing adto sa tulo ka gagmayng anak nila nga si 3rd, 4th ug 5th. Alang sa gusto pang magpaabot og hinabang, pwede kamong moadto sa ilahang panimalay nga nahimutang sa U Village Barangay Sinawal General Santos City o dili bakaha dangop dinhi sa Brigada Station nga nahimutang sa NLSA Road Barangay San Isidro General Santos City aron kami na ang magpaabot sa inyuhang hinabang. Kini si Liza Labajo, in the heart of changing lives. Brigada News.